Usa na mo ni mga istorya nimo sa iyahan nga sikag yaw anang kuan ka na confidential fund. Nadung. Uy, bayulit ba kay puro ba kagsibay? Ano ko kailan nimo nagtalikod? Nagtalikod mo gamo rin si Luffy ka sa One Piece. Kuan balen pa ato, ikaw jud akong tuyo. Pero Ano naman? jud ko kailan nimo si ano ba di? Passion, eh. Si Lisa suko kay si Lisa. So, Lisa. Lisa good. Isa'y Lisa. Ang confidential fund daw for fun. Basta confidential fund mo to kung nadungog. Lisa nga Lisa gani. Lisa ba si Salumi nag-alias naman arog Lisa. Di naman na siya Salumi. Yo, pati confidential pan, iya pang ano, iya pang Okay, dapat manggudaw na i-open mo do sa mga ano sa pati upin nga pati kan ana nga buton sa ka. Ano sa ka? kinan mo na mama ako yung lamigas. Pati na nga buton iya pang bantayan. Oo. Wala nang siya nahimo ani. Maura ko Kadungog nadungog. na to kasi nila sa pamantayan ng pati confidential pan, iya pang kuanon. Maura ko nadungog, di lang pag kung mag-imo-imog Di story. siya magyoyo sa kuha kay nahurot tabi ako respeto niya. Kanang si Lisa, lumire na. Nahurot ako respeto na sa wala jud ko respeto ana niya. May pag-ikuan mo dito. Usaon na lang yun, tanan na lang balik na lang to himuon kay Face to face na lang dito. Istorya ha, Jud. banalagod ko bi kay masunungan ko na. Bana ko bi. Naran dito sa balay. Tara bani ko kay Ikaw, sunungan ko na. Warrior back ito. Ay iro, che. Lagi sa lisa day ka ha. Usa na mo ni mga istorya nimo sa iyahan nga sikag yaw anang kuan ka na confidential fund. Nadungog lang Ha? ako. Tarong. Pati ba naman confidential fund imo ba jud pangutanon og unsa mga gipang ana mo, giumon do na akong confidential fund? Nangutana lang ni kung asa mo di pang suksok, di pang umang gud mo, di ba? Unsa gipang umom? Unsa gipang imong sa mga gipang ingon batakara kang istorya. Kilala lang ni asa. Ikaw Giumum daw nimong confidential fan. oh, wala ka, ikaw ba wala? Batakara ka basta naalang kay may istorya sa mo amo na magunahuna kag dautan. Ang gusto lang nako ba nga transparency sa mga tao. Transparently sa imong nawong. Kabalo naman ka pati confidential fund imo pa yung anon, mga tanon. Para naalang jud kay makuan. Naalang jud kay mayaw-yaw. Ang gusto lang na makita, Na. asa man. Ay sig malumalay kusgay mo tingog Oo. kay di nadungog. Asa? Anong pangitaon gani mo na confidential? Usay karapatan nimo ano pangitaon na magini mo na gigamit gikaon man ang confidential fund. Wala kay ulan. Ulan na kay sa katalan. Ulan na. Nangita ka din asa man. Nangita sa Asa, ipagawas. Confidential. Kasabot ka confidential. Oh, nasa Ha? na ko say po. Kasabot pa ako sa confidential. Pumili ko kay katong ko ning nawa ning laysahan eh. Tingin lang ka. Ha, nalasalisa na ka sa lumika ang dako. Magbuhat Ha? ka, lisa ko lang. Wala rin ko kabalo ko sa confidential fund. Wala ka kabalo ko sa confidential fund. Kabal- Yaw anang kon na. Ikaw, kabalo ka, sa. Na. Ha? More than yung yaw. Kung ano ay gisuko-suko dai ka ng confidential fund. Magbuhat ka. Ha, kay gusto dai ka makakuha ng confidential fund. No, sabay pa kaning sa sidik ni. Dik. Dik. Na. Baboy. Ayaw buon Kasi na pangita Lisa. confidential fan. Sikag pangita, wala gyud kabalo unsa ng confidential fund. Na. Ikaw, kabalo ka. Ada ra imong gusto, so kana ra imong gusto ang confidential fund. wala akong gusto, ipagawas nimo. Ipagawas, ipatilaw. Ipagawas. Para Oh, mahilom na na siya. Para mahilom ka, oh. Kaya pati ka na, oh. Kung ano lang confidential fund. Mukha na lang fund. Wala din nahangol, ana. Ayaw lang si Yaw-Yaw. Si Kagyaw-Yaw sa kanya, na daw. Gitungan na tanahan, nakakaon na tanan, nakabahin na tanan. Pautro ko din, nakakaunan eh. Muha na bahin mo. Pati fund. Yaw pa. Wala mo yung nahimo ni katilingban, puso na mo si Yaw-Yaw. Oh, pauna nga, haba ba? Gusto di flavor na na fan. Basta sabot pa Confidential fund man na. pag makuan kay kanig balite diri o adyo koy labot nimo kay kan hiwi ang baba nim basta adyo koy labot. Tabi si mong naong ano malapit ba ka ikaw may gusto kuyo dira. Balitik na lang din naabot na tabi. Lami bagud to na pan. Confidential po. Mo ni palaman oy. Mata kabalo. Confidential gadi. Dilawis sa